Sakop sa anti-COVID Barangay Enforcement Unit kinsa gitahasan sa dakbayan pagsita sa mga manapakyas pagsulob og face mask na unay og naisyuhan og citation ticket human makuha og hulagway nga wa usab magtarong pagsulob sa iyang face mask. Si Luar Mirondina sa report. Mikatap karon sa social media ang hulagway niining usa ka sakop sa anti-COVID Barangay Enforcement Unit nga mikuha og hulagway sa lalaking naisyuhan nila og citation ticket tungod sa wa pagsulob og face mask. Apan ang wa niya mabantayi kay gikuhaan usab day siya og hulagway nga wa niya gitarong og sulob ang iyang face mask. Ganiha, gipatawag siya ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan aron ipasabot ang kalapasan nga iyang nahimo. Ibaw baka na ikaw mo'y enforcement officer, unya ikaw ra po ni-violate sa ato ang panawagan na proper wearing of face mask. O mayor ako ito. Dili ni proper, ibuhang Dili ibuhat. mayor. Kay Ha? dili gid ako angkon gyud ko nga ako ginasayop mayor. Inay pamultahon, community service ang gipahamtang sa mayor kaniya. Na-timingan la sigud nga kanang nanawag na ko ba. Pa-reporton mi sa diri sa Bimo Central. Nya daghan magsakyanan sig bas-bas pa. Wa kay ko kadungog. Nagtuo ko sa akong face mask mo to na us-us na ko gamay niya. Wa naman nun ako mabalik. Nakadawat usab og taho ang mayor nga may pipila ka mga kawani sa City Hall nga nakalapas sa lagda. Di ko ganahan anang dunay mag-una dito, nya mo'y magpaibaw nga pag face mask mo, kailangan man nakupay. Yung sabi na, kung sabo sila. Sugod gahapon, mipahigayon og subsub nga operasyon ang anti-COVID Barangay Enforcement Unit ug moabot sa 332 ka mga individual ang naisyuhan og citation tickets human mapakyas sa pagsulob og face mask. Aron pagsustain sa anti-COVID Barangay Enforcement Unit, hatagan sa dakbayan og incentive ang barangay nga may labing daghang nasita nga napakyas sa pagsulob og face mask. Ang istriktong pagpatuman sa pagsulob og face mask ang usa sa mga estratehiya nga gihimo sa lokal nga hagamhanan human nahukman sa mayor nga hingpit ng tangtangon ang mga rekisito sama sa negative RT-PCR test result alang sa mga domestic travelers nga buot mosulod sa dakbayan. Uban ni God Ferrillian, Luan Mirondina, Balitang Bisda.